Bye-bye. Rodrigo. Hingan, hingan yun ulit. Palipags mga tapulan. Uy! Nagtanong sa day, tapulan na sa nimon. Tapulan, Rodrigo, Mulakaw. Wala kita dua. Oh, diba? Ano yung mga klaseng mga taon tapulan? Dua na diri. Ito, circle ito dito. Mag-circle. Hi, guys. Muna akong vlog for the day. With Rent Ride. Rent a Ride. See? Nawara ganun mga tapulanan eh. Diba? Ha? Diba? Ano siya, mga tapulan. Wow. Asa na to, asa? Diba? Pagkatapulala naman dyan, di mo mulakaw ba yun? Kasi kasultin mo na itong gibuhat. Ay, mag-roving ta at the SM Seaside. Diba? Diba? Uy, mga lingaw. Muna yung vlog for the day. Yes, ay, wala ni kuan. Guys, diba guys? Muna yung mga chip. Chip. Kalingaw siya, in fairness. Muna yung pags tapulan. In fairness. Kalingaw siya. Muna yung tambal sa mga tapulan. Tapi kasan sa lapita. Libot na dito. Libot ba? Dito. Wait, say hi to my vlog. Libot na dito na. Sige. Okay. Okay. Rodrigo, follow the leader. Just follow me. Kinaya ba mo drive ni Musay? Kinaya sa driver. Chill and relax. Relaxing kasi dadong guys. Hi, Chief. Sana sa ka-driver ka nakapalay. Layo. Relax. Actually, relax rin guys. Nabili siya kapoy. Hinaya ba ni mo? Hinaya ba sa ka-driver ito Long press.
Long press. Chuy na ba? Chuy siya, chuy. Actually, chuy siya, chuy. Chuy siya. Lagi nilibuto ni siya. Diba? Samtaan pa doon. Nag-seal sila daring lugar. Sabi, nag-seal ang duwaan ba eh. Kanais na ay, kanais naman dyan. Sa lalay. Diba? Ooh. Nice talking. Nice talking. Kanay stalking kay hinay mag-drive sa usa. Hinay kay mag-drive siya, guys. Diba? Thank you, guys. Actually, nice siya gamiton. Sa'yo na